Mikias 3. Ug miingon ako, pamati kamong mga pangulo sa Israel, dili ba katungdanan man ninyo ang pagpatunhay sa hustisya? Apan gisalikway hinuon ninyo ang maayo ug gihigugma ang daotan. Gipanita ninyong buhi ang akong katawhan ug gilangkat ang ilang unod. Gilamoy ninyo ang akong katawhan ug gipamalian sa ilang bukog. Gihiwa-hiwa ninyo sila daw karne nga lutuonon diha sa kaldero. Apan unya inigsangpit ninyo sa Ginoo, dili kamo niya tubagon. Dili kamo niya tagdon kay nagpakasala man kamo. Ang akong katawhan gilimbungan sa mga propeta nga nagsaad og kalinaw niadtong nagsuhol kanila, apan naghulga nga may gubat nga moabot niadtong dili makahatag. Busa nag-ingon ang Ginoo niining mga propeta ha, wala na kamoy panan-awon nga makita o dili na kamo makatagna. Mga propeta, hapit na matapos ang inyong panahon ug kangit-ngit ang nagpaabot kaninyo. Maulawan ang mga mananagna ug takuman nila ang ilang bakba kay dili man makigsulti kanila ang Dios. Apan mapuno ako sa gahom gikan sa Espiritu sa Ginoo ug inubanan sa hustisya ug gahom. Ipadayag ko sa Israel ang iyang kalapasan ug kasalaanan. Pamatia kini o mga pangulo sa katawhan sa Israel nga nagsalikway sa hustisya ug naglubag sa katarong. Gitukod ninyo ang Sion pinaagi sa pagpatay ug ang Jerusalem pinaagi sa panlimbong. Ang mga pangulo nagbaligya sa ilang hukom sama nga ang mga pari nagtudlo tungod sa suhol ug ang mga propeta nanagna tungod sa suborno, apan gigamit gihapon nila ang ngalan sa Ginoo. Nag-ingon sila, dili ba nga nag-uban kanato ang Ginoo? Walay moabot nga kadaot kanato. Busa tungod kaninyo ipadaro ko ang Sion sama sa uma, ug ang Jerusalem mahimong tinapok sa mga ginuba, ug mahimong lasang ang bungtod nga nahimutangan sa templo.